Maayong hapon kaninyong tanan. Karong Martes sa hapon, Disyembre 26, 2023. Ani ang kahimtang sa panahon sa tibok adlaw ug sa sunod pang mga adlaw. Unahon usa nato ang mga weather system nga ning apekto sa atong nasod. Sa pagkakaron, padayong gihapon ang hanging amihan o northeast monsoon nga makaapekto sa Luzon. O ang mainiton nga hangin nga magagikan sa silangan o gitawag kini nga easterlies nga makaapekto sa bambahin sa Luzon, sa Kabisayan ug Mindanao. Samtang sa dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte, makasinatig usay madagumon ngadto na sa mapanganoron nga kalangitan, inubanan sa pagpatapak nga pag-ulan, kilat ug pagpanalugdog tungod kini sa easterlies o localized thunderstorm. Kasarangan ngadto sa kusog nga hangin ang mohuyop nga gikan sa silangan ngadto na sa amhinang silangan direksyon o kasarangan ngadto sa dagko ang balod sa kadagatan. Ang sukod sa temperatura dinhi sa atong dakbayan gikan sa 24 ngadto na sa 30.5 antas sentigrado. Mutaob karong ang kadagatan karong gabi sa alas 9:46 nga adunay sukod nga 1.2 meter ug mohunas ugma sa buntag sa alas 6:42 nga adunay sukod nga negative 0.3 meter. Og wala tay gale warning nga giisa dinhi sa diri sa Surigao del Norte ug ubang bahin sa Mindanao. Ang adlaw musubang ugma sa alas 5:51 ug mosalop alas 5:24 sa hapon. Mao katong latest update sa lakat sa panahon karong adlaw gikan sa Pag-asa Surigao. Kini si Francis Simorlan.